Maayong buntag mga bata! Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong magtutudlo. Mga bata, atong katunon karon ang pag-ihap sa numero 4, 5, 6 ug pagkat-on sa daghan ug usa ug jutay ug usa. 4 ka pinya. 4. 5 ka pinya. 5. 6 ka pinya. 6. Karon, ikaw na pud ang muihap. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, 4 ka pinya. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, 5 ka pinya. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, 6 ka pinya. Ang 5 mas daghan og usa kaysa 4. Ang 6 mas daghan og usa kaysa 5. Ang 4 mas jutay og usa kaysa 5. Ang 5 mas jutay og usa kaysa 6. Karon mga bata, andamon ninyo inyong kaugalingon alang sa mga buluhaton nga akong ihatag kaninyo. Kini ang unang buluhaton. Basaha ang numero, kopyaha ang pulong ug simbolo sa inyong activity sheet nga akong gihatag. Kini ang ikaduhang buluhaton. Ihapa pila ka buok ang naa sa hulagway. Isulat sa activity sheet ang pulong ug simbolo niini. Kini ang ikatulong buluhaton. Ihapa pila ka buok. Isulat sa pulong ug simbolo. I-drawing aron ipakita ang mas daghan og usa ug mas jutay og usa. Isulat sa activity sheet nga akong gihatag. Daghang salamat mga bata! Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong malipayon ug madasigon na magtutudlo. Bye-bye!